Ket iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayinep. Isagot mi kada kayo ti istorya na pauluan. Guwapo a referee. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Bayat pailat tuturugan ni Rosa. Kapilitan ngagsubli ak ngagida. Awan metlat nagunggunak abimangaw ni tay alas 4. Tatuglep metlat nang singsingakan niya. Isublik man langan ti maturaw. Larigat mato maminsan ti kastoy. Nagrunay tatasya akong ti barangay chairman. Talaga nga adon ti kundaway ngagpuyatak. Iga pulangin ti pagsmak at trabaho. Ano? Na iti pakakumiko man iti barangay. Kamaudyanan na nagbaligin nila kay Indo titi. Apo! Apo, Kapitan! Umayak man! Nakaring kayon! Ang asiyo ka di, agpaarayat akman! Agpaarayat ka no? Sino na ita? Siyak ni Inga, nga asawa ni Adonis Taraki! Ni manon Inga? Long playing sa talaga ti problema na ita. Ala ka din, nukatan yung tuyrita yo! Agpaarayat akman! Mabit lang! Anyaman nga tan ti problema na aya. Ay na, pasensyakan, Kapitan! German! Mastra ka na kumadakos! Sobrang ka. Omega. Sige, magtugaw ka. Thank you. Pasensyakan, German. Ta sinapsapak mo ta. Ay na. Nagsangit ka mo tan. Apa aya? Nilakay ko garo na super taraki. Abinirngasan na iti gwapo. Apay, natayan aya ni Adonis. Ay, saan na natay? Ewan. Natay kat gata ni tinalaos aragsak na aging gaytay alas 3:30. Anya? Kasangsangpot na nga minitay parbangon. In punto alas 3:30 idi simampot. Agasap. Di nga ta nagsarming sakbay arimor iti ayan jay bulilising na ta. Apo! Napulpulagidan kidin iti lipstick jay pingping na aging gay jay subsub na. Anya? Anya tinararamid na ha? Ala, di mo mo't paibalikas kanya akong German. Amo mo, anya tinaramid na. Napuya. Nataraki launay yung asawa. Masakit na anak ba't launay. Gapu iti kinataraki na. Isugsugat na ko. Manay? Ay, una yan, Inga. Manang Inga. Inaunakan sa gayang ngumsyak. So, manang Talaga nga inaunaak ngum si ka, Kapitan. Ay, Chairman. Hindi pa igsusur. Tawag mo kanya kon. Anyan nila kay Mau. Nagwapo launay. So nga, isuksukat na kon. Sa bagay, bakit ako ni Tilaga? Pagkaedad kami matlaang. Ubi nga talaga tilangan ni mga Adonis ngam si ka, manang Inga. Saan kumamot at tilangam tigapuna nga isukat na kan? Talaga?
Iso nga awan sardang ti apami. Kat, anya nga ron dita, ti kayat mo ang mapasamak. Pangaasim ka di ata magbagaam. Kita ak mamat no kabalam apagbaliwan nila kay ko. Anya, Binagbagaan idin ni pasado Chairman Gusting. Apagbiit la nagsardeng ang babae. Sa ita, ang babae manay. Nagrigat ti gwapo ti asawa ng Chairman Dumeng. sino aya, ti babae na? Jay siksi ako bukulot. Caregiver ita niya karuba mi ahawayano. Na dyan. Ti awagan da iti baby. What? Baby, ti awag na. Ng bebang ka, di tinagad na jay. Bebang. Mat. Ang panga talaga. Bebang, nagbalingkid din na baby. Ala ka din, Chairman. Bagbagaan niyo nila kay ko. Ay, Na, mapadasa ditan ni Dumeng. Dagiti napadpadasak ang nagregregatak asin sulbar. apay manan aya, adaman problemaan. Neingga anataraki ti awasan na. Asawa na ko ma. Agkaraapad amanin na kan lakay na. Iso nga inkamang na kan Chairman Dumeng. Ni Inga. Manangi mo launay mo't ni Inga. Ngam di mi mababalaw. Kita man ningga. Kan ikumpara mi caregiver nila kay Esteban. Nagbalin nga Steve. Idi na pa niya Hawaii. Ay, dahi jay, ti pag-imunan ni Inga. Wey. Ay, kat sana nakaskas daaw lakay. Baby, ti awag da iti dayjay. Idi to ta bebang kanubot ti talaga anaagan na. Pinanaganan ni Hawaiiano iti baby, babes. Gaputa, baby face kanoken talaga mo ta. Siksi. Mga no armamot dayjay a baby, ha? Lakay. Yay. Nyaman daytan. May sakamot ka, Ni. nga agin tatarake, no daduma. Ay, niyan. Pay anay bawing kanyak de tataraki asao. Katuan ba, may sakamot kat kadagiti katatarakyan na makunkuna. Wan, talaga nagpintas man dahil a baby. Iso balagan ka. Ni, Saan ka may nayon na problema ni Dumeng? siyak man na talaga ti tinurong ti saritaan ako na. Ay alawan, wunag. Wang ka di. Bayam ta sana kung ngagpataraki. Ayan tay rugak apulok. Na, apay dayjay. Agbado ak iti rugak. Tapno sana kung anataraki. Ala, irwar mo niya rugak apulok. Kantay rot-rot apantalon ko. Siguro naman nangimon ni Inga. Natungtong daidin dito barangay hall. Ngunit nga raw, maulit-ulit ti problema da. No niya katira aramidan niya Adonis Nataraki nga rod mait. Anya nga rod ngay. Bagbaga amut tasikan ti chairman ti barangay. Ngem, amun tayo man nupod no ababae ni Adonis daya caregiver ti karuba da Hawaiiano. Wala, panagmikan no pudno ti atap na. Taditay kat makabasbasol. Anya lagi din ni Inga. Sayatan na kumamot at ipanakilangin na kinilakay na. Tapno di na isukat. Hay naku. Ad-adan na bumakit no kanayon nga agungungit. Lakit di Agpasiksi kumakit di tapno sana sukatan niya Adonis.
Ay di kaagar aramid iti pakaibabain ang mutlaeng ingga. Maliwam man day tango galim. Tamang ibabain ka. Awan mo't kat dakas nga aramidin ni bebe. Sige, isakit mo dayjay a babae. Ngumno siya ti mapunwan makita. Ay! Awan pating gada ito'y asaritaan. Di ta ka man langan. Hey! Agalwad ka no. Na, agpalpaliing manin ti ampang. Agay ayat nga tan. Tanagapa kami manin iti asawak akras na. Hoy, ampang! Anyat mulmulagatam dita. Padpadaanam ka din nila kay ko, tapno agkita kayo manan. Nita, kasla awan nangag na. Ay! Mangmangagnak! Pusit! Hintan na ka, hutisok. Pigutan. Ay, kaya man ako. Saan anapunggi? Kunak lano, aggastusak man. Kumarkaron sa ti di pa nagkinaawatan daingga kanti caregiver tila kay ahawayano akaruba da. Daytang aro dagdinamagen diti barangay. Isudan ti pagsasaritaan dagiti nalaing asumao. Nagwapo di asawa ni Inga taadan sa daran a Kastila. Idin to ta ni Inga kat saan mo't nga iso tay adda itsuran ama ko na. Wen nga rod, ket no panunutan, at darumswa asaludsod, no anya nga tamad, tinangayatan ni Adonis ken ni Inga. Ay, ita ti ibagbaga ti daduma. Ken pakababalawan launay ni Inga, ti kinalaing na mga pakinilakay na. Imbis ko masaysayatin na ti ugali na, tapno asawa na ladtaan nila kay nasan kiting asawa da. Pimanaw sa kanon ni Adonis. Ay ket, ay. Manam na madaytan na, takas jengarud mo ti ugali ni Inga. Sino nga iti sana maagwapo nga asawa? Narula. Ta kita langin na dumeng. Pagdiligam ida, napo daw ni Adonis, natondiris ti agong na, ken naingpis dagiti bibig na, medyo pangulutan jebok na, mayat ti takder na, tasan na pandag. Idinto, tani Inga, ket napugod, kaslapay naisipat, amalonglong sot apyas jagong na. Imbag kuma, no di medyo patangad pa'y dagiti apot na, imbis kuma medyo simiro kay. Sakit, napuskol mo dagitay bibig na, akaslapay agbirbir halong ganisa. Ay nawaway. Sombra pa nagawaw na itang tata. Ay. Apo, ibagbagaglat agpaisua, arumbeng kuma apang panunutin ni Ingay. Isunto ti ibagayaw, no ikamang dantupay dito barangay ti problema da. Ni Inga reta naglawa ti widawid ng agturong dito'y barangay hall. Happy nga ta. Daman nga tan problema na. Para pumpunas la itip sapsapin nandiya agkabaw na karubak. Sulisugan na nila kay ko. Nagsakit tinakam ko. Ngamjak may papas. Nagbalin sa amot na tulong dyan sawak. Inga. Pangasiyo. Tulungan tak iti da ito. Tapno at agunggunayo anabut-butusan. Agarami na iti petition. Katadaka na kayo, nagperma kayo no saan. Ikaman ko kini Mayor na diyo aksyonan. Anya! Ako manangin ka. Naita problema. Di ka ba Domingo? Di ka la...
Ha? Ay, sure. Salbag na ka pustiso. Na, Pinido mo ara ako sa ormutan. ay. Salbag Na. na ka pustiso. Ay. Ay, naayon pa problema. Sus! Ay. Ay, makapauyak ka. Pinidot mo latan sa amin subo adago sa naragrega pustisom. Ay, kitama. Ang mga nuwad na dimkit abok. Itay na tinag. Mano ka rin no tan. Awan, marit nagmata na dabuok na. Ah, Ay, nalinis mo ito yung swelo yun dito yung barangay hall. malala. Sana data pustiso. Sana balin data matintin nagapustiso. Saanin nga isot pagsasaritaan tayo. Anya ayati ibagam. Dayjay nga rod, agarami dak iti ipapirmak ka dak iti karubak. Aseno, ti petisyonam ngay. Dayjay nga rod, bababayan nila kay ko. Ha? Imayak, tay pakadak ka na kayo. Sige, mapana ko. Mabitlang. Agpanunod ka pa iti mamimpulo. Sakbay nga aramidem data, inga. Nagpanunot ako, idi pa'y. Namindwa apulo pa'y Sige, mapana ko. Yay. Lakay, saan aya akirgi baruan no masahista jay pag-imunan ni Inga? Wen, apay. Nasabat ko mag, kaslagsang sangay. Anya. Ay, naggapon na. Agawid nga tan-a. Naggapon sa jay balay da istab. Nini, apay ngay, nagsaangit no bilang. Diyak nga ron na damag takla at pinardasan na tinagnay diag sabat kami kuman. Apay nga ta. Di ko nakit ang mga no inapa ni Inga. Wan kat nga ta. Ay, aglablabos mo taninga. Oh, di kat agyaman ni Inga tagwapo di asawa na. Kunsan samot ngayon suksukat at talaga nilakay na. Isok-sukat na kanong arudan. Ay, ang pangkidian ni Inga. Ay, di mo isakit ningga? Eh, taasin ti mangisakit itikas dyan ti ugali na. Intun ko ani sinalakot nga ron nila kainan. Ay, hindi dati maururay mapasamak no diagsardeng ningga. Dayjayan nila kay ko. Kunak tumat. Agturong iti balay ti Hawaiano. At nga tadi tantay ampang. At paliiwak. Kunak tumat. Dayjayan. Ay, paiman. Ampang ka talaga. Ay, mintiism na. Natiliwan kayo. Bakit? Apay! Apay! Ibatang tibukaw. Ay, Apay, bakit? bakit ko ng kanyak? Kaputa ubing dahi ti ampang anang isuksukat ang kanyak. Anya ti sasawumon? Kalbon ka, babae. Ay, Inga! Ibatam ni baby! kalbo. Ay! Uston! Di mo saktan ni baby! Lumapad ka kaya ba? Anay ko! Ay! Sa akong kinakaramutang bakit! Anay! Anay! Di ka to pataglisi. Kang inggan na ita babae. Sige, umasidag ka kay. Kapag kurusot mo, tikaramot na karupam. Agawit ka ningga! Salbag ka! Ang dardara ti rupam laka. Oh! Kumusta dagi dyan na pan nagpa-doktor ng agasawa dong? Saan daw pa'y kanumot ang nakasangpag? Nagdarumsamot si Hawaiano. Wan ka nang. Jak pa mo no. Anya akaso tinreklamo na. Maamuakin ton mapanak iti barangay hall. Officer of the day ni Tatang kat isaw tinakasarita na. Anya nga tangag paiso tinangidaruman na kin ni Manang Inga.
Isakit di hawayano di caregiver na. Ken kanayo na maisturbo, gapot aramida ni Manang Inga. Iso nga da karbangan na ngagreklamo. Awan sa ti ending ti problema dan. Nabayagan nga agap-apa damanang Inga ken Adonis. Bareng agending itan, ta naindaruman ni Manang Inga. Kunamkat ada nasagap ko at chismes, idi napanak idi store ni Banay. Anyaman na itan na chismes. Nagwapo kano ni Adonis, kat saan na kano a-deserve ti kanayon a panangap-apa ni Manang Inga. Kasta ka na. Wan, at danto pa'y nagkuna, asaan da kano mata nagkasar. Iso nga agyaman kit di kuman ni Manang Inga, ta saan pa'y laapanawan ni Adonis. Amang ano dumteng to dayta, ano mauman ka ni Manang Inga. Agamala. Orayan no anyat banagan da, inton mahiring da ija barangay court. Imbagdada kayon. Hanggang awan mat niya po hawayanaw. Agkarkaro nga min arthritis na, Chairman. Kastaya. Adda kami, Chairman Doming. Imbag, nagmayat to'y gwapo nga asawa ka nagkuyog kami. Naa, nakaun-unagayam dito yan to'y ampang. Ha? Bakit? Agdal... Ampang! Ay, tibuko! Ay, imbatam tibuko! Ibatam ni baby! Gayam! Ay, isardeng nyo na da. Isardeng mo Manang Inga. Gustong bakit Inga? Bakbakitan ka lang nga awan nagbakitam! Anyat kinunam! Bakbakitan ka nga awan nagbakitam! Wain, nagwapo kag paisaw! Isong agsinatan! Imbos nga agrep-pre-priyak la ka na yon, gapot kinagwapok! Nang Adonis. Ay, isin ako ni Inga, Chairman. Kinapod na. Sumurot akto ni Gihaway. Ta isurot dak damang istib, inton agpahaway dakan bebe, nga agbalinan ng asawa na. Aniya? O anya, agsinatan? Agkasaran damang istib a hawayano kan bebe. Alaan dak Gihaway, tasak kano ti agbalin a hardinero da. Ay, tsaka mo tayo talakay. Pakawanan na. Saan kan nga apaan? Ay, baby, pakawanan na. Baby sexy. Nilakay mo ti pagdawatan iti pamakawan. Ay, Chairman Dumeng, nalpasan ti kaso. Agawid akaw, tamang nagkumbulsyon nila kay kaon. Sige. Anya kay. Puno di ko na ni baby sexy. Nalpasan ti kaso. Sikamot nga Mr. Guapaw, anyat may bagam. Ay, talpasan ti kaso. Nalpasmatan ti pangapapaan kanyak ni bakit ko. Agsinatan. Ad-addan ti kinagwapok, tamapanak kon ijahaway. Lakay, pango. Saan ka na kaya tingga? Sumapol ka ni ti saan na natarake, wano gwapo ang kasukat ko. Tapno awanan ti parikot mo. Oh. Ay. Anyat makunam Manang Inga. Saan ako na makasarang paiti gwapo, Chairman? Guwapo. Marik, Ay. Guwapo mo tan tinatagtaga-inap ka. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin.